Siya si Tatay Berting, buutan na amahan, apan wala niya damha sa duha niya kaanak, nay isa ni ini ang dili dawat sa iyang balatian nga sakit nga TB. Apan grabe ang iyang nasinati, kini ang iyang istorya. Sandra, mato na ko trabaho. Si tatay ha, ikalimti ha, ay pasagdi ha. Lagi kabluno ko na kuya. Nya ang tambal nito na to sa sayang kwan. Tapan niya sa kwan danan. Lagi kabluno ko na. Ako na mga pahimahan tatay tani mo. Kabalo na ba ka ng sakit niya? Ay, ako na bahala na kuya. Isa pa ka ng mga gamit niya, ilang isagol sinyo ha kay nabay mong anak diya nga. Iso na po maglikay na lang ta. Na, ang lagi kabluno ko. Sige na, si pa rin may sa ko Sige, kabluno sige. ko na. Kamusta, tay? Tunon. Naligo. Sige. Sige, pa rin may ng mga kuan. Paano naman ta? Say buhat tunon. Tay! Pagdali po dira, tay! Eh, para magkauna ka. Sandra. Mukhaon ako, Sandra. Kaya mo inom kong tambal. Ako sa'yo na mukhaon, tay. Kaya parang yung una kay Gibati. Ay, si ubo-ubo diri sa kong tubangan. Mag-ubugay, talikod. Ako sa'yo na mukhaon. Hindi na ko mukhaon. Parang kuna. Inom kong tambal. Kung mag-una kay kaon, tay, mawala akong gana sa kaon. Lubon ako pagkahuman. Wala akong maunang kaon. Tay! Eh, pag ginala sa kong tubangan na nagkaon ko! Pag niya, mo ubo-ubo dira! Sa di mapugnan! Alay, pag ubo-ubo sa kong tubangan! Nausa man ka, uy! Pag una ba, nga anak ko nimo, matakdan ko ano mo gibati! Nausa man ka! Mulag sa tingong laway dali sa kuha, oh. Pugni ba, umakubo ka, taliko dito pagkatubang. Paim na sa akong tambal. Paim na sa tambal, wapagigag kaon. Ako say una kaon. Kay, para sunod, ikaw na magkaon sunod. Kay, lutoon ako kung mag-una kag kaon kisa kuha. Magbulat ka. Kung kalusak ka na ako pakanon, kay... Samot ng akong sakit. Mahal dram ng sakit ako, eh. Suma pa, naman kay maintenance, naman kay tambal. Buti mo tayo, uy. Ano po mo pa? Imlag Ay, nasa tambal. pag-atimantay. Kaya lang yung sarili. Kung gusto ka mukhaon, kung higutom na ka, pag-uwa ka dito. Kung ayaw pagkaon diri dapita. Pagpalayo. Samang ka. Pagtalikod, lagi kayo nagkaon ko, maluod ka ayo. Katabag amahan. Sandra. Kasi di makatabang. Himsog pa man ka. Kaya pa man yung sarili. Ako pa rin mo. Muhukad ka dito. Pagkaon ay dito sa ay tapad sa kuha. Dito pagkaon sa layo. Para makainom na kay tambal. Samang ka, uy. Sandra. Bisa madagko. Nagkabit naman mga tabag ng amahan. Tayo, uy. Magpatiman pa man ka. Ikaw na dito. Tayo, ay pag inahalas sa kong tubangan, kaya nagkaon ko ba? Luog ka ayo. Talawag ko na kung gamit. Oo, wala yung gamit sa plato. Nakaw na ito, Tay B. Nakaw na. Oh, paghukad ko mo dito, pagkaon ni mo, ha? Ay, pagtabad sa kuha, ha? Pagpaning kamot. Ay, sige nung eh. Himsog pa kay ka. Pagpaning kamot na, paghukad, pagkaon. Ay, yung tambal dira, oh. Inuman na.
Unsa man tay? Basta man sa imong apo. Ang kanyang gamiton. Ako balakin. Hoy lain, tay, imong basod ara o, gilain na imong mga gamit. Kay di ka pwede magamit miska unsa dira. Pag una po sa imong mga apo, sa imong pamilya, nakasabot ka? Wapay kay naibgibati, ikaw pa maginana. Gusto ka mga takdan ng imong mga apo? Kamitan ng Drea? Gusto ka? Ingon unta ka? Nag-im ka? Huna-huna ah. Katigong naman ka, nanakay buot. Kung gamit mo ng baso sa imong apo. Ay pag bas-bas tagkuha ng kagbasog kung sa imong gamiton ha? Gilain na imong mga gamit mo oh. Sobra naman kasama. Ay, Sobra. Ako pa ng sobra tay. Nagsulti ako sa tinuod. Pag muna ako sa mua. Ay sige ubo diri ah. Dito sa gawas pag-ubo-ubo. makakatag kong tambal ako. Anay gusto mo pagpaningkamot. Kasi bakit himsok pa man kayo mong lawas? Inuira ba na inyo ha? Sige na, tayo mong baso ni mo oh. Kang plastic ha? Unya, ikay ba kamot anang muhugas? Ano pagsalig sa mua? Usap la. Tapos gawas. Ay kaling ubo diri kay may bakterya ba? Magpabili na yung sulod. Ano na ako tayo, uy? Naghatag namin ito kag stress sa mo, Adria, uy. Usap la. Masulot ya. Hindi na makanita, ba't makadiri sa mua? Nakabalumag ka, na nakikibati. Huwag ka nagulong na sa mua, tay. Imong apo na, Adria. Kung yung tapay ka sa mga tulog. Hindi ko pigdaanin mo. Sukad ka rin tayo, di na ka pwede rin matulog sulod sa balay. Nakasabot ka, tungod ang gibati. Nakasakit niya, TV. Ha? Di na lang basta-basta. Makuntak kayo pamilawon. Mas mga takdan pa, be. Gusto na ka matulog. Nakitulog na para sa imong hada, dire. Bangon! Dito ka sa gawas. Sa gawas. Kung di kagtuluganan, dire! Dire! Gusto mo di ka matulog? Dire! Sukad ka rin tayo. Anhin na ka matulog? Nakasagot ka? Pagtapad mo sa iro. Sana naman kasama. Ito naman kung di magigiro. Ay na pagreklamo tayo. Huna-huna ang pamilya. Huna-huna kami. Hindi na basta-basta yung gibati. Nakasabot ka? Sukad ka rin tayo. Anhin na ka matulog ha? Pagtapad mo sa iro. Sana. Ako pa rin sobra tayo. Nagmuna-una na ako sa akong pamilya. Sa mong apo. Ikaw ka kayo na una. Di ka magbuol sa mga. Muna ang angin mo. Diraksukat ka ron. Anhan na ka matulog. Nakasabot ka. Punta saan ka? Sukad ka ron tayo. Imong mga gamit. Ipangbutan na ako tapat sa imo ha. Di ka sa imong tambal. Sa imong pagkaon. Ha? Nakasabot ka? Oo na. Sukad ka ron. Di na ka pwede mo sulod sa balay. Oh, habol niyo! Habol ni mo! O na, gumita! Tapos mo sa lupa. Pasaluan sa Ginoo! Ikaw ang paningkamot dira! Tay! Tay! Ang tama ka dito, tay!
Tay! Ha? Tulog. Sino nagpatulog ni mo? Hindi mo gustoon. Sandra. Saan ni Sandra, oy? Ang batasan man yung... Taas at sulod? Asa ba siya? Ano ba? Hindi sunod. Hindi lang to. Hindi rin ako. Iyaw, tay! Iyaw, dilit ako dilit, tay! Dili magkairo, tay! Anong di ako magkapatulugon? Basihan na takdan sa kuha. Tubang ko, be! Sandra! Sandra! Dali ko, tay! Sandra! Ah, Saan, kuya? Kaya mo sa disyagit mo. Kung lang natin kuwang dema, dito naman ako nagipabutang. Lusay mo ka! Lusay mo ko ng tatay! Iro! Di niyo patulugon! Iro, wa pa ka nagulang na sa buya? Ako mga anak, ako! Humatakdan ko ang sakit ng tigwang. Oo, kabalo ko, anak! Dapat hindi atimanin mo na! Kabalo ka usay kusig ko sana, di ba? Dapat atimanin na mo na siya! Ya, una-una ang sakit ng tatay, di basta-basta. TV na, delikado, para sa Lagi. mga. Dili man delikado! Kung Delikado. atimanin lang ni mong mayo na! Na naman na maintenance siya! Ha? Kung atimanin na magmayo, napipuruan mo maulian ang tatay! Kuya, Usay ay. ka, Sandra! Paguna-una po sa mua. Ako, naguna-una ko para sa tua. Di ka nasakita yan, di basta-basta. So, ako na siyang gilain. Dito na ko siya ginapatulog na. Unya mga gamit niya, ako nang gipanglain. Kaya magpasagadag ko og gamit diri Kunya, tanawa! Mayo naman ang buhat ni mo na nasa iro gibukan? Ha? Dili naman na mayo! Imo man nagitiwasan sa tatay! Ha? Sa gitiwasan. Kung may tao ka na, Gibutang ra na ko kung asa siya dapat. asa siya Hindi dapat? masulod diri sa Dapat balay. ibutang mo sa saktong igdaanan, Ang tulog yan din, oy! Gahit ka kapasabton! Angay dyan mo mag-uban ni tati anang gawas matulog kung ganahan ka sa iya! Bastos si Cassandra ba? Ha? Ano man ka? Sige, sugol! Huwag ka kabalo sa una, Cassandra! Ikaw na kinahanglan kang tatay! Pero si tatay, wala magbalibad si mo at tabang mo ha! Yatay tanan si mo, atensyon! Pero karon, nanginganglan si tatay si mo tabang! Kasi ibuhat ni mo! Himo ni mo giro si tatay! Ha? Asin ang kusinsya ni mo, Sandra? Ha? Ang amoya, nagrikay lang me. Gahit ba pasabton? Oo! Ha? Sabot ko na, Sandra! Huwag nga na sa tapon na naitambal si tatay, Sandra! Maulian para si tatay, ha? Kasabot ka! Nanay maintenance na! Si mo ginapong ipabilin! Kay kabalo ko nga atiman nun ni mo! Pero ano mo asa man ang pagkakon ni mo? Di mo naman ang giro ni si tatay! Ambutin ko ya, uy! Pagkuyog mo! Kung di na mo kaagwanta diri panglakaw mo udo ha! Oo, Kaya Sandra! ko gustong matakdan ako mga pamilya diri, akong anak! Lakaw yung tatay diri! O lakaw! Naotot kang Sandra! Nagdili mabalik na imong gibuhat ni mo si mo ha! Imposible na mahitabo ya! Imposible dyan na mahitabo para sa mga pamilya! Nakasabot ka? Naot lang ako, Sandra! Ang Sige ginawa na. na lang bubala ni mo! Panglakaw na mo! Yan ko gusto makita yung mga naong diri ha! Sa pila ka bulan ganing labay, gikan sa pagpalayas niya sa iyang ginikanan ug igsuon, apan wa niya damha ang mahitabo kaniya nga masinati pud niya kung unsa ang nasinati sa iyang amahan, apan iyang amahan ug igsuon o kina ug kahimtang malipayon na sa panag-uban, apan ang iyang amahan naayo na sa sakit nga TB. Apan si Sandra na pod ang nag-antos sa iyang sakit nga TB.